Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Blessed is, O Lord, in this gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen. Good morning, guys! Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amiga Vlogger. So karon guys, ang akong buhaton as usual mamahaw. So nakita man siguro ninyo karon nga akong palibot mingaw kaayo guys, kay ako raman kay si Amiga Edna atong Sabado 2 days siya nagtrabaho, wala siyang kauli, para siya sa Bugo nagstay. I don't know kung saan siya oras karon makauli. Then ang akong husband si Anthony nag-resume na po siya pagtrabaho, kay nag-leave man siya for 2 days, kay na siya itong importante nga gilakaw, mga at the same time relax po siya. So resume na po siya trabaho karon. So, ang ako pong pabang, ang iyang daily routine, ang mag-walking, na mga kuan to siya nag-walking, mga I think 8 to siya nag-walking, then unsa na oras, hapit na alas 10, wala pa kauli. So, sagdan ko lang siya, basta kay nagmas siya, ako na siyang briefing pirmi nga social distancing, kapoy kayo, magsige tagbalik-balik og istorya, balik-balikon yun na to guys, kay tiguwang naman siya, lisod po ako siyang punggan, or manahinugan na magalis, hindi ko pwede, dili ko gusto nga everyday, na-stress ko, naiusahay, ma-stress ko tungkol sa iya, kay lagi, mabot mo dyan ang panahon no, mga tigulang to, so, mga tigulang ta, so inahanday ato ako, pagay-gay nito sa ulo, anyway, karon galing ng mga bata-bata katong galing mga bata pa, mga gay-gay ulo, no? Ay, sa ulo nga kung what I mean is, dahil isang punto. So, mura to guys, then, kapit na alas 10, mura na hinaya ko pagbalik ko patulog. Kung wala, bukuan akong tiyan, manuktok nga, gutong na, kung bangon, laay man guys nga ikaw ra isa magkaon, pero wala ko'y no choice guys, bumigid ni ang realidad. Kay pun si Amiga Edna mo bisita sa Kamigi dito sa ilaha, may tabok dyan na inaani ako ra usa, puro kami duwa sa ko ang papa. So ayun, practice naman nila po guys, di lang man sagni karong mga higayon. So, ako na yung kuan guys, ako ang sudan. Kato akong ipakita ganina, sama sa akong giingon. Dili jud mi mawad-an diri sudan guys. Kaya naasa among gawas ang kalamunggay, pero buyag kaayo ang among kalamunggay. Then, kanilang dayong noodles, butangan akong kalamunggay. Inyo nakita ganina. Then, kato din akong gigisa na uyap. Nagibutangan ako isa ka salmong sili na apaman siya, then na din na tuna akong giinit. So inana lang pasimple lang ato ang sudan guys, enough na kaini, dili man ta mga tao, mga klase sa tao, mga tamili, kay na tao man tang pobre guys. So dali ra kaayo ta buhion guys, kaya na tao man tang pobre, kaon man nato tanan, basta dili lang makahilo guys, no? So sige, muhungit sa ako kadyot guys. Magchika tagamay guys, kadyot lang god. Nalipay kay ko guys, kay dato kong gi-replant ng mga tanong, baganina rato na po sa kadlaw gibisita, kay magmata man jud ko alas 3 inid siya para pang-prepare sa pamahaw sa kumbana. Then, while na-prepare na ang iyang food, dilikyat ba ko kadyot dito sa ako ang mini garden, ako sila yung pangumusta, dalipay kayo ko guys, kaya buhik sila. So, ganahan ta magmata, no? Ganahan ta magmata mo, dyan ay realidad, no? Sa katong mga plantita o plantita, ganahan ta magmata, kung naatay inspirasyon ang atong mga tanong, no? Aside sa inanlaw-adlaw na kong Panginoon,
guys, kaya ako na silang nangapre. Ang uban gali wala pa sa next na punto. Kaya wala pa ko yung saktong plastaran. Mabuhi na ta guys sa parihan natong mga klase sa mga tao na parihan nato mga simple na nga tao nga gikanwaan o kapobrehon guys. Usa na ko ala guys, usa na mi, but I'm very in English proud kaayo ni, although lisod yun guys, makumpara mo yun siya, pero kapalaran man na pero okay na guys, okay na tayo. Dili ta man kuan ana, dili ta wala tay basura. Dili ta ang magpasura. Ang importante lang usa ang importante lang mao ang baskog lang niya ang atong lawas. Mura man din na niya ato ang iyang sa Ginoo nga baskog lang niya ang atong lawas. Lisod ka ayo magsakit ka na ng mga pubrita. Lisod ka ayo. So, yung pamot kita, nga mas prepare niya ang lawas. Para iwas stress. Labi na karong panahon na. So, kauntag kadamunggay guys. Kinsa tong ga-follow ni Flora Mibulana. Usa ko sa iyang follower. Usa ko sa nag-subscribe niya everyday. Nakatutok ko sa iyang mga videos. Uban ang iyang mga sisters na parungkod nag-vlogger na po. Usa ko sa ilang mga followers. Matod pa niya, paborito daw niya ang noodle na butangan o kalamugay. So, pariyam ni guys. Daog na kayo. Walay problema sa sudan guys, basta na kalamugay. Ibang pang mga lagot mo. Wala dyan problema sa sudan. Basta di lang tamang ngilit. Daog na guys. Duragaba lang laay dyan magkaon na ikaw ra usap, pero dapat makaon yun ta. Di pwede nga di makaon kay lisod na, sakit pa, magbuhat ang sakit sa itong kagalingon kung di ta mangaon. Karon gani nga late na ikay ni, medyo sakit gali ako ang tiyan kay late na dili ni nani akong gipanuod, pero nahinaya ko magtulog guys. Nahinaya kong tulog. Kung wala man nagtok akong tiyan, lami kay akong tulog, relax na ako akong lawas karon. Totoo. Ito na pwede ko mag-focus sa amang ganyan kaya need na siya limpiwan. Pwede pa mag-dili pero limpiwan na lang kaya. Man maglimpyo ta nga gamay ra sa gamay ra bugaw kasi sa katong tingubo nato kapoy man. Man itong mga kinaiya, mga ordinaryong tao sama nato. So sa atong kinaiya ka nang magtingog man, experience na pirmi. Karagya po yung mga kitare ka po yun. So, mintras gamay pang hugaw, biwan na ito. Wala di ta mga bunok. Di ta ka po yun. So, salamat guys sa akong mga bagong subscribers. Salamat kayo. Pasensya na mo. Inani lagi pero inyo makita na ko nga vlog kay nira man lagi ko sa balay. Sayang luto ko, mga simple na mga luto. Mga ordinary yung luto.
Kamusta mo? Gahapon guys Rikalit lang kami ibu ang malay. Rikalit po kami nga kay wala dito akong video or vlog na ko gahapon nga. Nakabisita, dalikit ako mga pag-umangkon sa kong bana. Nya. Pagka magpaniog to na namalik na mauli ra pud sila kaya ano nga na may mga importante po nila mga bulo haton dito sa ilang balay. Nung gikalit po kami nga magpaniog to. Yeah. Kung sa hubog pa guys, nahuwasan na hubog. Sigo pa more. Interest init pa. So, mora to itong update karong adlaw guys. Ayok nalingaw mo sa paglantaw na ako nga ako ram taon to sa salamat kayo nga inyo kong ikuyugan karong adlaw sa akong pagpamahog. O daghang salamat. Thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel #AmegaBlogera. Amega Blogera. We'll see you next time guys. Bye-bye. Amping ta kanunay. Mwah. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.